Importante ba gyud ang pagsimba? Para nimo unsa man kaimportante ang pag-adtog simbahan sa pagsimba sa Dios? Nganong kinahanglan man ta modaig og mosimba sa Dios? Unsa may impact ani sa atong kinabuhi? Muna itong paghisgutan sa atong daily devotional. Mayong adlaw kini si Pastor John Incargues. Welcome sa atong pagpamalandong sa pulong sa Ginoo. Please open your Bibles anita sa Psalms chapter 100 verse 4 ngadto sa verse 5. Enter into his gates with thanksgiving and into his courts with praise. Be thankful unto him and bless his name. For the Lord is good, his mercy is everlasting, and his truth endureth to all generations. Ang Ginoo magapanalangin sa iyahang mga pulong. Naunsa man ka mo prepare sa imong kaugalingon sa pagsimba? Imo ba ning gi-value sa imong kinabuhi? Or moadto lang ba kag simbahan tungod kay laay sa balay? Or moadto kag simbahan kay para lang mapansin yung bag-o nga dress, bag-o nga sinina? Or moadto ba kag simbahan kay nakay tao nga gusto niyong makita, gusto niyong maistorya? Or mura bag moadto kag simbahan kay wa kay choice kay sa ngalan nga Christian ka, every Sunday modumdum jud kag simbahan. Abi nimo dili na mao ang pag-treat nato sa adlaw nga pagsimba sa Dios. Ang pagsimba sa Dios isa ni kadako kaayo nga butang. Nga nay dako dapat kayo nga reason sa imong Christian life ug nay dako kayo nga important significance sa imong kinabuhi. Ang pag-worship mo ni pag-ila nato kinsa ang Dios sa ato kinabuhi, unsa ta mo serve niya. In fact mo ni reason nga nung gihimo ta sa Ginoo, isa nini para i-worship siya, exalt iyang name, i-praise iyang name ug alagaron og simbahon siya. Now ang verse nga tong gibasa ingon dinhi ang psalmist to, enter into his gates with thanksgiving. Now first nag-mention dinhi gates. Ingon din nga inigsulod pa lang daw nimo sa gate sa balay sa atong Ginoo. Gate pa lang ha sa iyahang trono, sa iyang lugar. Dapat doon na nay thanksgiving. Doon na nay attitude sa pagpasalamat. Imagine, inig-open pa lang sa gate, wala pa kakasulod sa trono gyud sa Dios, napa lang ka sa gate, napakas iyang tugkaran. No, dapat natin attitude sa pagkamapasalamaton. Meaning to say, when it comes to worship, dapat ay right attitude kung matubang ka sa Ginoo. Isa dinhi ang pagkamapasalamaton. Dapat mapasalamaton ta sa panahon nga moduol ta sa Ginoo sa pagsimba. Pasabot na atong gi-recognize nga kung dili tungod sa Ginoo, wala tay salvation, wala tay second life, wala tay chance, wala tay pagkaon, wala tanan. Atong gi-acknowledge nga Ginoo gi-source sa tanang mga butang. Ingon pa gid dinhi, and into his courts with praise. So sa courtyard pa lang sa Ginoo, sa korte pa lang sa Ginoo, nigsulod nimo siyang gate o inigsulod na nimo sa tugkaran sa balay sa atong Ginoo. Dapat doon na nay pag-praise. Dapat doon ay pagdaig na sa Ginoo, di ba? May imagine mo dinhi, wala pa kakasulod sa iyang balay mismo. Wala pa kakasulod sa balaang trono sa Dios. Naa pa kastugkaran, dapat doon na nakay-pagdaig sa Dios. And bless his name. Napagid dinhi nga when you come to the Lord in worship, dapat imong gina-bless ang name sa Ginoo. Imo siyang gina-acknowledge, imo siyang ginapasalamatan, imo siyang gina-honor, imo siyang gina-praise ang name sa ato ang Ginoo. How much more ang pagsimba? Kay maluba ka nga ang pagsimba mo ni pagduol nimo sa balaan nga trono sa Dios. Hinumdumi ha, wala ta ni sulod lang sa iyang korte, wala ta misud lang sa iyang court o ta ni sud sa iyang gate. Ang pagsimba higala igsuon, ang pakig-uban nimo sa makikigsuunan ug pagdaig sa ngalan sa Ginoo diha sa pagsimba mao nay pag-atubang nimo sa balaan nga trono sa Dios. Now imagine ni siya, pagsulod pa lang gani nimo sa gate, dapat doon na kay kinaiyan ng mapasalamaton. Inigsulod pa lang nimo sa tugkaran sa balay sa atong Dios, dapat imo nang ginadaig ang Dios o imo nang ginabless iyang name. Unsa pa kaha sa adlaw nga misimba ka sa Dios? Kay adlaw nga pagsimba sa Dios, diha kami duol sa balaan niya nga trono.
Ang akong point nga, tagaig significance, tagaig dako kay importance ang pagsimba nimo sa Dios. Unta wala lang ta natong simbahan sa pag-display sa imong bag-o, nice nga dress para i-meet lang usa ka higala igsoon. Unta ikaduha na lang na siya. Ang pinaka first priority gyud nganong mangita kag church, nganong mangita kag simbahan para pagdaig sa Ginoo, para pag-serve niya, para pag-offer sa imong life as a sacrifice, para pag-recommit sa imong commitments ug pag-ampo sa Ginoo diha pinaagi sa pagsimba. Usa ka dako kay nga butang ang pagsimba gyud. Muna musugot kag sa dili na kinahanglan gyud kag local nga church nga diha ka mo join sa isa ka corporate nga prayer. Ayaw gyud i-underestimate ang power sa panagtigom. Ingon ang writer sa Hebrews, ayaw biyai ang panagtigom pag dinasigay noon kamo. Tod kay dunay kadasig sa panagtigom, dunay blessing sa panagtigom, dunay unity sa panagtigom. Ingon si Christ, asa duha o tulo magatigom, naa ako sa taliwala. So higalay gustoon, unta sugod karon imong i-value ang worship sa imong life. Imong i-value unta ang pagpangitag local church, ang pakig-join sa mga co-believers diha sa pagdaig sa pangalan sa Ginoo. Nagkinahanglan gyud ka ana. Nagkinahanglan ka diha para ma-maintain imong joy, ma-maintain imong hope, ma-maintain imong faith. Dili ka ka-survive sa Christian world nini nga dark nga kalibutan, nini nga danlog nga kalibutan nga puno kayo sa mga atake sa yawa. Dili ka ka-survive kung wala kay local nga church nga diha nimo gina-strengthen nimong kaugalingon sa pagsimba ug pagdaig sa Ginoo. Ug hinumdumi kung mosimba man gani ka sa Dios, tan-awa gyud nga usa ni kadako kay nga butang kay wala ka nakig-atubang lang sa mayor sa usa ka city. Wala ka nakig-atubang lang sa usa ka presidente sa usa ka nasod. Nakig-atubang ka sa Lord of Lords, King of Kings, ang atong Dios nga naa sa langit. So unta i-value nimo ni, dili nimo ni take for granted lang. Isipa nga Dios mismo ang nag-invite nimo sa adlaw sa pagsimba. Ang Ginoo magapanalangin magampo ta. Ginoo, salamat Lord sa mo reminder ni adlaw. Unsa ka importante amahan ng pagsimba nga unta Lord, tagaan mo nigdako nga value sa among life. Ug Lord, nagkinahanglan gid mig local nga worship. Tagay mi Lord og right church, true church Ginoo kung wala pa may kasimbahan ang uban Ginoo. And Lord, nagpray pod mi, tagay mig heart, tagay mig desire Lord. Among itrato Lord ang pagsimba nga usa ka importante kay namong appointment Lord every week sa among life. Pasaylo ami Lord sa mga sala nga nabuhat sa panahon nga amo lang ning gibaliwala. In Jesus name, amen and amen.